Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ha? Oy. Naghila ka. Klaro kayo. Ayaw nagpamakak. Nganong naghila ka? Sakit ang akong tiyan. Kana lang. Ang sakit sa imong tiyan ang hinungdan nga mihila ka. Unsa man di kasakit ang imong gibati? Nga gihilakan mo man og maayo. Ha? Daniela? Uwa ko mo hilak og maayo. Tingalig tungod kay misong ka manggut ko. Nagsuka kalibang ka? Ha? Nawa nang kasakit sa kuntihan haman ko makapagawas sa kong hugaw. Mao nga ayo nagkabalaka. Dili mahimong dili ko mabalay ka. Mahal di ka. Jaime. Come, sweetheart. Hug me. Assure me that you're okay. I love you, sweetheart. Jaime. Wa ko magdali. I know it will take some time. Aron mabati na usab. Mabati na ko ang maungpong gikan nimo. I will wait, Daniela, until the day you will love me back. Jaime. Buhaton ako ang tanan. Aron magkat-on kas pagmahal ako. Misaad ako nimo niini. Ugosbon ko kini paglitok ang maong panaan nimo. Pugngan ko na ang akong kaugalingon. Nga mapasakitan ka. I know, it's hard. But I need your cooperation, sweetheart. So please, bear with me. Jaime. Kung makagawas na unya ko din sabutan ta na ang may tungod sa atong kasal. Ha? Mahimong, kung magkasinabot na niya sila si Angel o Oliver, idungan ta na lang ang atong kasal sa ila. Let's have a double wedding, ha? Unsa? You have a nice office space. Pero, dili na ko mahimong magdugay din, he. Milapas na sa 20 minutos sukad sa pagbiya na ko dito sa room ni Tito Jaime. I have to go. Wait. Why? Ganahan ka pa nga makig-uban ako din sa imong opisina? Oh, come on. Don't tell me nga naibog ka na ko. What? I know I'm beautiful. I'm sexy. I'm yummy. But James, I'm also taken. And you know that. Imo pa yung isuon si Oliver. Wa ka na malilong nimo. Pero kung nahitabo pa nga, wa ko pa makaila si Oliver. Why not? Gwapo ka usab. Sakto sa barog. You also look yummy, but not yummier. And what's with that smile? Nahibaw lang ko. Unsa may nakita ninyo sa kong maguwang nga inyong ikamuangan og maayo? Like, duh. Huwag ka pa maminaw sa kong giingon. I said, you are yummy, but not yummier. Kana lang? Gwapo siya. May mas gwapo kay ni Kuya. Pero dili parehas ni ang dating. Si Oliver,
Magtanaw pa lang kasi ang mata. Kahubuoy na ka. Pero makatilaw na kasi ang lips. Ay, wa na. Bugto ng imong panty o bra. So, nabati na ni mo ang reasons, ha? I should go now. If you really like him, then, paningkamuti nga maangkon nimo siya. Ako siya. Ako lang. Ako na. Dili pa mo kasado. Ugwa ka pa makasiguro. Sigurado na ko. Ako lang si Oliver eh. Wanay laing papay nga mahimong makaangkon niya. Kay kun laing pang moilog ni Oliver, I will make sure nga mawa siya sa akong dan. Now, is that enough? Oh well, I will take that as a yes. Bye, Doc. And, Doc, Yes? find a woman of your own. Oh. Angel. Nakakita na ko. Ang paagi na lang. Ang wa na ko makita. Kung unsaon ako sa pag-angkon si Danny. Oh, God. I think I'm going crazy. Mura na kong mabuang magunahuna kang Daniela. Ug sa mga pangabubho nga akong kibati ngadto sa akong igsoon. Mas grabe nga pangabubho kaysa akong daddy. Knowing may pagbati si Danny kang kuya. Ug kani adto pa. What? May biya na siya without me? Shit! I'm sorry, Iha. May emergency lang Asa siya paingon? Muapas ko niya. Asa man ka apas? Kunain siya karon. Where is si Tito? Sa iyang barkada. Kabarkada niya. I don't know what happened, basta may nanawag lang niya. Mao ka na, may nanawag niya kaganina o dali siyang bibiya. Wala gani may magkasulti. Iya rang kabarkada? Iya kong gipaylo siyang kabarkada? Shit! Deserve. You were saying? Huh? You know what? I really don't like you. Ayaw ka bala ka. The feeling is mutual. Danny, I don't know why, but I don't really like you. Oh no, I don't like you. I hate you with no reason why. Can you tell me why? Unsa? I'm sorry. Wa na ko kapuging akong kaugalingon. Wa ka lang ba'y buhaton? wa, Dili ko ni mo dapatan. dili. Mas gusto kong imong dapatan. Gusto kang dapat ranti ka. Aron makarason ka nga mubiya na ko. Jaime, No, I will give you no reason to leave me, Danny. Jaime. Dang. Kung may manawag og mangita nako, ignangawa ko dinhi. Sige, sir. Salamat. Sir! Unyag sila si Sir Jaime o Doc ang mangita ni mo. Muingon sab ko nga wala ka din eh. Yes. Uy. Gawas lang ni Daniela. Sige sir. Matuman. Wala. Ngano ka ha? Malipayan mo kay katusiyang gikan din kaganina. Wala man gani mamahaw kay nagadali siya lakaw balik sa ospital. Unya karon nga na uli. Pwede naman dag-uma og dagway. Awgay kasab-ad tingali. Asa di si ma! Naamagod ka niya! Ganina ra noon ko dere.
Basa-basa man gani ko ning magazine. Sure ka nga nagabasa ka? Wa ka mo tan-aw raan ang mga litrato diha? Aw, apil na good. Oy. Ngano man day kuno to siya nang. Ganina ra magug ka diha. God! Nganong wala makamahibaw nga na? Aw, basin bago ara day ko makadungog. Oh, sayang! Wala ka makadungog! Halo-halo, unta ka mo. Oh, hoy, hoy! Ayaw sa kubiyain diri, oy! Hatdi kog Diyos, ha? Adto ko magtambay sa may harden. May dito kay priskong hangin. Uy, apili na lang sa bog cake! Pagdali, ha? Hoy! Naminaw ka? Minatay ay, wa na gid mulingi. Daghan naging utang na ko ning babayhan, da. Kung nahitabo pa nga, wa ko mangipon din, na ikaw no ni. Dugay karauntang na impas. Magawas ko. Agay. Sakit-sakit pa man din ako buko-buko, da. Adto ramang yun. Unta ko sa akong kwarto maghirag-hirag. Pero naon sa bang nakamata man sab ko sa kabugnaw sa aircon, ay. Bida, may abat yun lagi siguro ng kwartuha kay mubugnaw ra magmaayog iya, ha? Gawas na ko, ay. Ay, hala, ako nalay ito bagay, niyan na ramang kusdool. Hello, kinsa gipangita? Si Oliver. Oo, nanana siya, bago pa lang yung nauli, kay ngano man day unta. May tuyo ka... Nayabag na. Nabisi namang linya. Gibutangan ko. Uy, batasan ay. Nang! Halanang! Imong gitubag, nang! Kisa ba katong nanawag? Kisa ba gipangita? Si Oliver. Ay, kisa may nangita? Ay, abot lang. Basta kay babay to, babay. Unya, gibutan diretso pagkaibaon niya nga niya siya. Unsa? Patay! Imo din giingnan nga ni si Sir Oliver! Patay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!